San ka babayin na ang binubuot lang ang may mga tuna ngang kakarabuan. Isugat sa ako waray man nganing pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng aros banyakan. Iban man yan ang mga gustong rin san ka babayin na ang binubuot lang at may mga tuna ngang kakarabuan. Isugat sa ako'y waray man nganing pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng aros banyakan. Waray ako sala san pakaharuko san imulala kay tuyo mo man lang naibo ako hindi pinakita. San makarito kami san mga magpilit nga puroy anan. Halatis tingita basi magmana. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang kang daugangan kay maupay magatama. Ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang ang daugangan kay maupay magatama. Ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan ang kasabot babayaan. Nagtinawa ang bagon ang kasabot uong dun ko. Pero man daw waray ka mahihimo kay ang original ang babalikan ko. Ayaw kamasa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan ang waray buhat kinutang-butangan. Sayo dan langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Ayaw kamasa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan ang waray buhat kinutang-butangan. Sayo dan langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Di ka maarang ang sulod sa nakong dughan. Hintay ikaw gudlan ka mamatyan. Bisan bago mabutan ka kurian pirit gud nga iilubon kay may manta katalwasan. Mr. Jason Tubera, our perfect guitarist of Katubig. This is Zombie Mini Studio. Di ka maarang ang sunod sa nakundugan. Hintay, ikaw gudlan ka mamatiyan.
adlaw gabi akong binabayuan. Nanlayo sinwaray malatini kanan at dun iya mga hiyong patatapod gugman. Tanaman nga inaawilan, adlaw gabi akong binabayuan. Nanlayong sinwaray manlatini kangan at kung iya mga hiyong patatapod gugman. Kung sarabuton ko la nga ibaan magpapalangga, waray nagadako maghiungara. Kay tukso mo man langayan at dun iya mga hiyong patatapod gugman. Kakarag kanugon na waray ka sindayo, tubigingan pagbayod buakay basi diri mauga. Tubigingan pagbayod buakay basi diri mauga. This is Zombie Mini Studio.